Welcome to my paradise. Welcome sa paraiso. Grabe. Grabe, di lalim magtungas. Hangak mag-abot ang imong ginhawa. Pero nindot kayo ang view nga gihatag sa Ginoo nato. Oh, tan-awa, mga higala. Oh, tan-awa ang palibot. View kayo. Pero ang pangare di lalim. So unsa imong ikatel, ma'am? Kapoy. Kapoy. So kapoy mangitag signal tungod kay importante kaayo. Mao nang nisakan lang gyud mi diri sa moto. Grabe mo abot kag isa hapit pila ka minutos tang bumaklay, ma'am? Mo pila ni. Mga sobras media oras. Ha, grabe mo pamugnan imong tiil ani sa ka, kanang tuktok ang imong sakaan. Para lang makakuha ka sa signal. Na dere sa paraiso sa Pitugo. So paraiso gyud siya ang lugar. So tanawa, mga higala. Nindot kayo. Nindot kayo ang isla dere sa Pitugo kay nay paraiso, ha? Okay, sige sige. Amo ana. Amo ana nga time. Bye bye.